Nagkamatay diri sa langgam mo yun. Ang sakita na eh. Ang limpyo na ko diri. Pabot sa to si Dunya. Strictor ba kayo ito, Ming? Ako dyan, Ming. Mang limpyo ko, Ming. Gusto na dyan ako pamaligyan ni ako ang kabtangan karon. Gusto na akong mubalig puyo. Akong balay, akong CR, akong hotel. Ay, asa naman ka to ako ang titulo, no? Maugid akong problema karon. Pero ingon akong lolo, to ado sa mapa. Ang problema, asa ang mapa karon? Sama niya akong madam nga. Kaya magbadas-badas. May problema ni niya. Ay, gusto. Las Macario. Macario! Alis agad! Madam, unsa man ato? Madam, unsa day problema? Dugay naman jud ka diri sa kuha. Nakoy pangutana. Na ba kay nabantayan diri nga puti ang kulor, mapa, Puti ang kulor? As in ka ng mapa, gid siya, mapa. puti. Kabantay ko. Murag tungos ang adlaw. Murag puti siya niya. Murag siya na murag mapa ana. Puti lagi. Tinuod ka. Asa man? Na dito sa wa ako malimot sang adlaw. Nalibang magukuha tugod. Pagtarong. Nalibang ko niya. Tara ato atoon, murag mao to. Diri gyud ra pita gyud. Diri gyud. Pagtarong. Tinuod. Nato dito. Dito na pita. Dito dito. Tinuod ka. Diri ni mo nakita. Diri. Mura magpaingon na tas. Diri lagi to. Mura magpaingon na tas kuan ani. Eh, akong timan-an, akong unang-unaon. Asa gito nako nabutang. Ay samdama murag kuwat lang diya. Murag naa gito dili madam. Kay pag sulod nako diri nya diri to napita kuman. Kung wa ko malimot diri ko nalibang. Nya pagkon. Anak ko, tago ko diri. Anak, nalibang ko. Nalibang na ako na to. Pag ilo na ako, kuman, akong anak man to, giitsa. Ay sa? Huwag kabalo na ko, madam. Nangyari dito diri dapita. Tiara! Tiara! Mao ni madam. Mao gini. Kuha nga. Mao ni. Ha? Mao ni. Ikaw na lang abrihi. Di ko'y, baguan eh. Bawal yan. Abrihi ba? Ikaw na lang abri. Di, ako na lang ang biryani, eh. Diri, diri ta dapita. Bakit ka? Maugid na. Mao gid na. Maugid na. Sure ka, madam? Mao lagi na, abrihi. Ay, sabag ko'y. Ay, sakay, mahikapan ko na hindi mao. Dali. Ayaw ko liho ka, kay mahikapan ako hindi mao. Mao na. Mao na ni. Mao ka ni. Mao bagyod ni. Unsa maning mapahani nga mura magdragon ni. Kabalo ba ka mabasag mapa? Lisod man isabton mapaha, ma'am. Ay, kimura man nag-ininsi ko. Hindi ko kabasaan ni ma'am. Buang. Baliktad ba na? Kaliktad eh. Tarong ka. Dara. Dara. I-start. Mapagid ay ni. Kay na may start. Di ba? Dunya? Para unsa man gid ni nga mapa niya? Diha na to makita kung asa nakatago akong titulo. Oh, sige na. Sugdan na to na. Ha? Sugdan na to na pangita na. Adi ko di ako pasali gani madam. Kay nga naman ko no. Kabalo ka nga akong trabaho, tiglimpyo-limpyo ra ko dres mga kasagbutan. Nya, di man ko kuha na ni. Ang angay anig yun. Mangita tang expert. Kanang treasure hunter gid ba nga iyang trabaho ba? Expert gid siya ana nga trabaho. Nya na kay nailhan. Nako nilan. May ka to? Treasure hunter to. Mao to yung trabaho gid. O sige na. Paitaan to na imong expert. Sige. Paila-ila ko na imong expert. Ito madam. Ito pangitaon ni si ano? Papadong.
na, ikaw man guday na. Nagunsa day mo diri. Papadong, tabangi mi ani bi. Expert makakaan eh. Ah, iya sa konyog samok-samok ka diri kay nangita pa ko diri iti nga tapol. Ay baligyan ako to kay 150,000 ang isa ka buok ato. Sige na papadong, importante ni. Oh, kay unsa man guday na good. Mapa. Mapa, dami. Oh, mao man yung punuan na ni oh. Mo ba ni? Oh, Naipunuan. unsa din niyo nya? Naigasulat oh. Oh, sakto kay naigasulat oh. Oh, mo ni oh. Oh, naara. First task, magdula mong tulo og escaping rope pero naka-blindfold og si Donya unang mulukso-lukso. Escaping rope panday taan niya ikaw manday mulukso-lukso ani. 150 ka lukso. Kaya ni mo ni madam? Anak dili ni mo ni matuman ni nga task madam. Dili nato makita na imong gipangita. Sige madam, kaya ra gyud nimo. Kaya na tulog. 150 ka lukso. Oo, kaya ra na. 5, 4, 3, action! Okay, let. Let 1, 2, 3, 4, 147, 148, 149, 150! Nalipong. Matay madam, maayo kay kamulukso-lukso madam, grabe. Kurata ni mo eh. Unsa? Ang second task sa Pilipinas. Kabalo na kog asa. Nasulba na to isa ka task madam. Next task na ta madam, asam nit madlong ha. Ako tingali ni adtuon. Okay. Uy, nara madam. Ay nahulog. Muni ka duha. Second task. Up. Matay madam, di ko ani madam, di na gyud ni makaya madam. Kaya na. Datay. Di na, bahala na madam. Di Sa na. ba? Asa mas makaryo? Ato ano sa to, nalibang na sa tong tawhana to. Di na lagi kaya kay muuli kag Pilipinas. Kinsa may muuli na tong Pilipinas mangitaan ning mapaha. Nineteen, 20, 21, 22, 22. Saan ka madam? Mahintang ka madam. Ha? Wala na? Nalipog ka madam. Action. Ikaw na liabri ana ba? Kay imuha man ang baho. Si baho man. Ay, pagkatawa.